Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Namang kay anak nga gwapa no. Ay, oo, uy. Kadto bang liwat na ako, si Lolita. Kana. May mo ba nga panion ni mo imong anak din eh? Ay, oo. Oo, kaayo. Sige. Ako unyang pasuroyon din, Miss Lolita. Gusto ko nga anhin na lang siya mapuyo. Ay kabala ka. Ako niyang papuyon din ni Lolita. Una, muna nindot ka. Kana. Naidagang kwarto din eh. Naidagang kwarto din eh. Gusto na ko nga anak siya sa pinakanindot nga kwarto sa mga bisita. Kwarta. Ingnon lang unya, namo siguriyo ha. Kay magiuwawon baya kaayo tong among anak. Awa siya ang kauwawan din eh. Sige, amo lang unyang ingnon. Sir? Asa man? Ay, doon na may mga pulis nga nangabot. Unsay mga pulis? Uy, la. Ikaw may ilang gipangita, sir? Uy! Ako bang pasudlon? Ha, sir? Uy! Mayong hapon, Sir Goryo. Kinsa ka ba? Sir, ako si Hippie Ojirax Magalion. Ujirax. Niyauban ako ang ubang kapulisan. Ano mo kung nagtawag sa istasyon, nga na ako ng problema din eh. Maong mirespondi dayon ang atong mga tao din eh. Kining Chief Ujirax. Ako na. Wa may problema din eh. Peaceful man ang among palibot. Hippie Chief Ujirax. Mau ba? Sorry kung nakatugaw hinoon ninyo din eh. Kung mabalik lang mi sa mong agi. Ayaw, hippie. Dihaan na mo. Lang. Ay, sir. Tawgas rin na to, panhi adayon din he. Sir. Mayo noon kay niya mo, hippie. Na ako importanteng sulti ninyo. Sama sir. Kwan, nalang ko ihangyo kung mahimo. Hoy, Chip! Niyaw lagi mo. Renato, niyan mi kay doon naman ko nanawag na mo nga doon ay problema din eh. Maong mirespondi dayon mi sa alarma. Lo, unsa may problema? Way problema rin na to. Nara ko'y gustong ihangyo ni hippie. Sige, Sir Goryo. Tiwasa ang gusto rin mong isulti. Kwan, nga kong hangyo. Kung mahimo, pabutangan ninyo o mga polis diha dapit sa iskina sa among mansyon. Kay naidagang daotang elemento nga nagsuroy-suroy sa palibot. Ang elemento? Bao ba, sir? Mao nga mo hangyo ko. Nga unta, hatagan dayon ninyo og dinali ang pagtagad. Isip ako ang hippie nga si Ojirax Magalion. Sultihan di ka, sir. Wala problema. Ato dayon ang aksyonan. Magbutang tag mga pulis sa palibot aron sa ingon badakpan kung kinsa ka na mga daotang tao sa palibot. Very good. Manay gusto na kong mahitabo. Ay kabala ka, sir. Amo ng trabahoon. Trabaho na mo ang pagpanalipod sa atong katawhan dinhi sa atong dapit. Kinsa ganito ka? Chief Ojirax Magalion. Salamat kayo, Chief Ojirax Magalion. Unya, tay. Maayo naman gid ka siya. Naagya po'y problema. Dili pahingpit nga naasiguryo sa iyang normal nga panghuna-huna. Ngano nakaingon man ka, tay? Wa naman siya kailan ako. Di na yun siya makaila og mga batig naong kasama ni Bob Felix. Saba di haoy daday. Tinuod bitaw. Ang iya na bang nahinumduman kay akura kay gwapahon sa baya kong breeding. Nay, nagplano ba mi ni Glenda ugma nga mobisita mi ni Gergie? Uba. Kuyugan tamaw. Mas maayo nga inyong daos guryo kay nangita to nimo.
gusto kito siya magkakita ninyo. Dili man ka siya violente, nay. Aw, di man. Naaman ko kung muadto mo dito. Uban ko. Wag daw sa lala. Kuyog. Wa mo'y alngay kabalak ang guryo, eh. Pero, ha? Unsa may pero, tay? Kung muadto ganito sa mansyon, kinahanglan nga, dili ginyo kalimtan sa pagtagad og una si Renato. Aw, di man gyud na malimtan si Renato, tay. Mutagad man gyud ko anak niya. Kitang tanan, kinahanglan nga, mutahod kita niya. Ay, uwahin na nas Renato, ay. Iyay. Ang importante sa tanan si Goriyaw. Ops. Sayop ka na, day. Lalis na sa daan. Si Renato ang labaw na itong hatagat o pagtahod o pagtagad. Na, ayaw na ninyong lalisi, oy, nay, tay. Dili. Magayon. Patas ra sila ang tanan didto. Dili. Bisag kinsa nila angay ra ang atong pagtagad. Ren, saan naman tani? Tagka naman yun mga pulis yung nagbantay sa palibot. Kung anay kaso, Junil. Dilita ang imabalakan niya na. Sabi mo guna kong ipa-aristo taog kalit ni Guryo. Kalma lang. Way rason nga himo na ni Guryo din nato. Pero Ren, unsa magit sa tanaw ni mo? Nalian na juga na sa Guryo? Muna yung kong gianalay sumayo karon. Naglibog pa ko kung giduwaan ra ko niya o napagya diferensya siyang pangutok. Pero Ren, kining kalit nga pagbalik niya din eh. Nagpasabot ba ni nga siya ra gihapon ang tag-iya sa tanan ninyong mga katigayonan? Ha? Galiw na ta maghiskot bahin na, Junil. Kinaglabad pa ning akong karon. Kung saan na to pagsulbad nga, mahipos na to ng tigwa nga. Oh, sorry Ren. Ang akong gihuna-una karon. Kung saan na to, nga mahingpit siyang mahanaw. Kung naapa na siya din mamiligro gitang tanan ini. Oh, mo na'y pirmi na kong ginawa na rin. Kung saan na lang kung maulian na sab na siya sa hingpit, di ka na siya mahibo nga naa na sa imong pangan ang tanan ninyong mga negosyo. Ha, Ren? Relax lang siyo, ha? Relax lang. Ikaw rin nag-ingon nga may kayo nga duwa ng imong lulo. Laming siguro, ha? Natugka, kita na mahinoon si Renato. Natugka na ito, kubang-kubang ron. Ay, sais. Sais. Nabasa na mo good na ko ang unang-una ni Renato, Pitch. Nabaw ko nga nagplano na siya karon kung unsay dautan ng buhaton ngadto ni Lolo. Pero unam ko rin ang mga pulis nga nagbantay sa malibot. Dool sa inyo. At para pa ego, Pitch. Delikado gyapon ang kahimtang ni Lolo nga nibalik siya dito. Kinikuan. Naman sinang daday siyo. Sama na siya, Dave. Sila ito Mo bodyguard? hangyoon ato siya nga bantayan niya si Lolo Greggy ni mo. Wala tayo problema sa nandaray, Pitch. Kaya ato naman to siyang gisabot daan. Hinoon. Abtikon ko na. Abtik ba siya nang daday? Oo, kuyaw na siya ng daday. Mukilaw mo gani nagkuhan. Nanguhay suka-suka. Kabantay ko. Bantay ka? Oo. Ay noon, aptikon magyud na siya. Awan, ang ako lang yun nga basi magmalipat niya siya ba? Abtikon niya malipat. No. Alang kabalakas yun. Namay aptik nga malipat yun. Ang galing malipat sa dili aptik. Gani. Gani. Salig lang ta ni Greggy, ha? Salig lang ta. Salas Greggy mo, salig kita. Salig ka. Hindi ta angay mabalaka. Di lagi ito makapunto sa Renato. Siya angay mahadlo karon kay si Kwati na ba yang mga kabuang? Ay noon, sakto sa kapits. Gani. Dako sa gyud ang akong pagsalig ni Lolo. Ang importante, nga di lang yun siya di lang siya magpalipat ni Renato. Gani. Lipat-lipat style. Kabantay ko. Kanang lipat-lipat style niya. Di lagi ito malipat siya. Mataan giti mong Lolo, daghan pa itong mata sa pinya. Ay, liwat pa ito ni mo. Hasta guys, bati siya, nagkakig mata, matagtiki ba? Ay, si Toribia, magkatabang sa ito na to. Ato siyang hangyoon, aron mo bantay sa ni Lolo. Kining siyo. Di ba mamiligro si Toribia siyo? Ha? Tingali ba basig ipadakop niya hinoon siya sa mga pulis? O di namas, Lolo. Sigurado nga protektahan siya ni Lolo. Hinoon sa... suwi na to sa kanya siyo. Kay dako ba kay gamit si Toribia? Mas mayo nang magpuli-puli sila ni nang daday o bantay ni Lolo. Gusto. Puli-puli. Kita ini siyo.
Oh, kuan, minaw lang una tag sa kuan, minaw lang una tag sa Samad Pitch. Sige lang din paminaw sama din eh. Mga minaw tag drama. Ato si attorney karon. Si attorney ba? Oh. Katong abogado nga magpapriso gyud kung mapili ang kliyente. Gani. Kay daghan pa kay ko gustong ipangutanan niya. Yes. Yes. Sige siyo. Guriyo! Mauni ang akong anak, si Lolita. Oo, di ba? Kumusta na ka, Greg? Uy, kagwapa. Siyempre. Marag nahinumdum na ko niya. Marag nakita na tikas akong damgo. Dugay na maguta nagkaila, Greg. Nakaila ka ba ini iyang tupad, Bay Goryo? Uy, laing gwapa sab. Kinsa ganito od ka inday? Hi, Greg. Ako bitaw si Glenda. Imo mi mga suod nga hikala. Pasensya na kayo ha, medyo kanang nalimot na gyud ko og gamay da. Pero familiar kay nako ang inyong mga nawong. Labi na gyud si Lolita kay pirmi na ko siya makita sa akong mga damgo. Kabalak nun. Baya gid mo, Greg. Wag yapon ka ba usab? Kuan, Lolita, mangyo ko nimo. Unsa man na, Greg? Dinhi manggod to ang kong doktor ganiha. Nya matod niya nga na ako no'y problema sa akong kuan ka ng limtanon. Oh, mao ba? Kanang matod niya nga aron kono ko mahinumdum sa tanan ug babalik kuno sa normal akong una-una. Kinahanglan kono nga doon ako'y ika-istorya permi. Husto ka, Greg! Naaday ko, no? Kinahanglan yun nga doon na kay istorya pirme. Nga kanang mohangyo ko ninyo, daday. Felix, ilabi na yun ni mo, Lolita. Nga unta, anilang una ka mo puyo din sa amo. Ha? Sap. Ay, balibad ulit para maulian sa siya pamdong malimtanon man siya. Malimot ng isang gwapo ko. Pwede naman na. Anhay lang una ta. Dako man kining mansyon ni Bay Goryo. Og naay daghang mga kwarto. Way nagpuyo. Mahimong anhay lang una ta. Malimtanon man siya. Tinod na lit. Gusto na ko nga anhay lang una ka mo puyo. Tipo na mo din Gusto na ko nga ikaw may akong ika-istorya permi. Para may undom ka. Ikaw may akong makita nga kanabang tambal sa akong pagkalimtan. Kuan. Dili lang una kumusta nung karon ha, Greg. Amo lang una nang sabutan ni nanay og ni tatay ha. Okay na, Bay Goryo. Wala kinang nga sabutan panahalo, Lita. Ha? Anita buyo din Salamat kay ninyo. Felix, iisipon ganin ako nga dakong utang kabubuton ninyo. Kana, mauna. Pero wala man problema, good Bay Goryo. Ariglado ang tanan. Daday. Ikaw ba? Patanawa sa Lolita siyang kwarto. Tay, kadiyo trago doon na tay. Kadiyo sa. Sige lang yun. Dablin! Dali, Lolita. Kuyog na ko kay tultulan tikas atong kwarto. Kana, sige, day. Sige, daday. Daday si Lolita sa inyong kwarto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.